Good morning. Ning tayo mga guys, na ako sa panimalay ni Ma'am Amy. Kay niabot man iyang mga idyaan. Ani guys. Kaming duha si Mr. Nangaligo sila og dagat guys. Atong tan-aon. Makakita na. Sa sitwasyon. Bila? Hanggang na. Ujuhi, day! Gwapas ko ko, no? Gwapo ni sa po. Kani siya may gwapan nila. Ya, boleh na to. Sige, ya. Wala ba? Ako mauna? Ha? Ako una na, og ikaw. Awit ka lang ako. Na. Ako lagi patarungan niya hagdan hinay ako lang man. Ikaning na kay hawiranan makahawid Time pa sa unang. Okay. Kaya Skill pala. magwang man eh, magwang man. Di lahi na to. Upa manita pakbak. Unay, nagubak na yung daog na ito man yung anak. Pamanin ka ba? Hindi na po. Basic man to. Kaya ako lang sa ako. Ako ito wala yan. Ako pataas-taas. Ano mo niya, batag handle niya para mahawid din. Oh. Ahoy ragod. Ragod malansa. Ay, wa malansa. Ah, Kanay ba? hadlo ka man na. Lansang isa. Lansang isa ba? Wa ta kay bawg asa ilang mga materya. Bangane na lang sa. Ato makita ang panimalay ni Ma'am Ames guys, aning may seawall. Wa pa jud ni mahuman guys. Pero gianam-anam laman nila og parenta. Kaya niya naman sila puyo ani. Ubay-ubay na po nang nirent aning ilang apartment guys. Daghan man pud mo angay ani kay dapre mas baybayon. Alingaw po kayo ang mga borders ani guys. Pagkakaroon lagi niabot ang ilahang iyang ijaan, duha ka ijaan ani guys. Giduaw si Ma'am Amy ani. Gusto magmaligo og dagat ang mga idaran guys. Kauban ni Ma'am Amy, ni Ma'am Flor, o usa ka alalay. Mao ni sila guys. Mabasa gyapon na ron kay manglaba pa man si kuan dayon niya nga. Unya na kay manglaba pa man. Uy kaso day. Ay labi ka ma-exercise ana-ana exercise naman na mao na nakamao. Nadilit lang na
Ano ba exercise ana di ana kini naman ay liho. Ato tayo mo. Oh, ginaw ko na Atot ko na. A few moments later. Pagkakaroon guys, niuli na ko sa among panimalay o nalipay ko pag-ayo guys kay gitina nila akong buhok. Nalipay ko pag-ayo ani kay nakadaman sila gikan sa Cebu. Barato lang ilang mga pakulayan sa buhok guys. Mo na nakaambit ko. Oh, pasensya na mo guys. Mara gyud lingan ako karong hapuna o ako mingon bye-bye. Kilo piblig ja. Kanang tinagbuhok? 150 raman. Mahal man na.